Hi guys, welcome back. Hi guys, welcome to my vlog. Naa mi sa bukid, nagcamping kunuhay. Hi vlog, welcome. Nagbilangkad si Buyog. Among kusinira oh. Nagluto og popcorn. Among balay oras sa ubos. Naa ra mi diri sa babaw. Ganga eh. Magkuan pa mi aning kamansi oh. Magpanit mi among lungagon. Among kaon-kaonon. Chi. Among iro kuyog-kuyog pod, putot kayo. Liwat sa kuan tag iya. Among lutoon kay unsa na, lab? Squid roll. Squid roll og tempura la kan hugo kung amiya na ra sa labi. Ha? Ato ipakita. Nagkaon na si Lovely og popcorn. Naa ra among lutoon, chudan. Og kato siya tempura. Anong sa'yo? Anyong sayo. Ala, na siguro jubitin ba? Uy, ila yung giukay-ukay ay, tanawa. Napunta na akong mata. Oh, tayo pa. Naghaling-haling po mi kay daghan kayong lamok bisan init kaayo. Oh, Nalumbag kaon ang mga badyaw oh. Kamirang upat, camping-camping sa Kampintoy. Labanat kaon mga badyaw, kaon jud. Tada ka nag-view no? Ha? Tada ka nag-view. Green man gud kay good. Nay daghan kay kamanggahan man ni siya dire. Kamanggahan ni Doña Paz Sultones. Wa na namunga. Di ba na may barko nga Doña Paz? Oh, barko. Sa kuwang? Sa asa kay ito dapit? Diyan naman day. Kuan bossing. Ala, batay. Turang bitin. Madlok ang buta noon ana eh. Gago, ano balay ba? Libon mo kay no. Ito mo dagan na to kahawan kaayo. Nara to dara kay libon kay sila. Saka na to ari ba. Giyahak na masugat na to ang. Ay, uli na mo. Eh, akong tripod be. Sa may punon. Palit ra gud mo tripod. Hul ayo naghut daaw. Palabi ana Kirk. Lami manigol. Ako gayog dili lami. Awa ang galuto. Og popcorn wa pa nahuman. Oh, kada sila oh, mga ni panan ah. Kani Kirk, oh, kani may kalingoy ninyo labi. Wa na tunob-tunob ba naman noon ni oy. Puro ra dali oy. Isulod sa ato ikubag oh. Ikaw ba kani oh, naraw ikubag Kirk, wa ani Kirk. Nya na oy pag magluto na. Magpanit mig kamansi kay among kanon. Higda lang sa ta kay Kapoy na ko kailangan. gikapoy pataog kuan, pangahoy gikan. Kahasiga. Nangahoy ko guys og mangga, sanga sa mangga. Higda-higda sa ko gamay kay kapoy. Ay unya bugha na pod. Mabay ta muli dala. Mangga oh. Kang kasyo na ay namunga. Dako kayo. Libre, panan ninyo daw. Ay, abog. Oh, dali sa piring, oh. Nanay sa piring patay. Alalab ko analab kay katul kay nalab agay agay agay. Sampiring pistoy. Wala, dara pa jugi. Bago para ba ko gi ulian anang sampiring. Anang dapaw giatar na. Ikat na ko daan na hilutoon. Ay nay kat kat uy kailangan buoy. Kita ra may mga onyot. Oy, lain kaya kayo. Magkaon ka na, hunit kaan kayo. Gakaog hotdog. Ano eh? Kahadlok ano ni. Ako ay isang dusa. Ha? Sa langit magkaon ka asuhan man ka. Dili ay kanang ana-ana kalab oy kanang giasuhan man sila guys. Oh, nang aso kayo ano ni siya. Wala ni kag nasa heaven na ba ako? Aso pader. Aso padir. Ano birana dai. Aso pader walay bunot dagang dahon diya. Nara. Inana diri oh, lami kay hangin. Oh, kuan kay no. Oh. Diba ka manggahan? Pero walay bunga ilang mangga. Lain na kay lang taos kong kamot oh. Gali, ano gano, wala na. Pero may gani kay naulian ano. Nagil. Sige ko jacket day, giatar igang na kayo, di ka hubo. Dito, dapat tambah sa summit lo karabi. Wala. Dito rin nagdusot ng balay ang pak. Sige hapak, na Ito address. na sa balay, auto na si R. But-but. Nga lagi oh. No, may pagsakan ni kuya oh. Ay, wala mo ko di ana ram na sa ubos. Anang dapit sa haligi pod na isa. Munang ako lampasan gyud ako ng gawas gyud kay ang wakwak ana patay. Mahurot akong manok. Bye. Falling love with me. Possibility. Ang sayaw ang haligi. Da da dancer bay. Dancer siya biyats. Ipapa. Nara mga mangga, napoy abukado kaning gihiktan. Subog sa mo be. Ay Ang bunga. sa nilos. Nana ra minamulak ra man mig kamansi. Kamansi ra wa gipalit ani. Pero lami kay naon niya pagkanon. Sa man. Ang kamansi. Wala ko dala kutsilyo nabuang na. Matumba nimo na ang laptop at tablet yung cellphone. Kaalo. Dito ko nakagina. Inday-inday sa mo. Dili ni mo hindi hinahinayo ra di mapagod. Diga. Nangahoy po mi gawa na mi kahoy. Banati na dira oy kay namugnaw naman na siya. Tama na oy. Oy, ayaw kay mahugno ta. Ayaw pagtuman. Mabundak gani na. Side. Luya ni side oy. Ma'am itoy oh, niwang kayo. Dugay pa kay mo tambok. Kaning isa. Bulaos kay gaputot lang agi. Naungo, paluy-luy. Buyag. Ciao ciao. Okay, magpaluy-luy og naong ba? Ciao ciao. Shut up. Ana si ciao ciao. Oh. Di ko ana inyong dog food oy kanira ko ang naisudan. Ano ba? Mura mo ba ibugon? Pwede yan eh. Pwede. Parat na oy madaot na iro. Ara among itoy ning tindog na. Ciao. Patindog ka ciao ciao karon makita. Ciao ciao tindog. Stand up. Nakagua ba si vlog ko? Dangan buhaton. Oh, nara mo itoy mura na siya kadako. Mura ra lagi. Gaburot lawas ana. Ang isa, mura na katas ni Chow Chow ang lawas. Iboy kami siguro na siya no. Kagingking kayo. Ay, tuloy. Di ba iboy kami sa rumah dako sama. Nanasurog na love. Okay, sito man siya. Di ba napagod ang busit. Unta mga miri, lawas na. Ay, daghan pa kayo sayang kayo. Ay, masunog na na do. Sugnuran man jud na ninyo good. Nindot kilang taon basta green kaayo no. Oh. Hangin pa jud kaayo, wa nay lamok no. Ang maghayang-hayang sa tadiri. Magulat ta sa ilang snack na agay. It's all I want. Batang gibitok po do. Dagboy. Gibitok na siya. Oh? Di yun, manambok, murag si side. Mo ko iro ma. Oh, di kairo. Murag yun, si side og lawas, di manambok, si kaon. Agay ba? Na, Gikap-ikap ni mo ang dalunggan oh, nagka cheese. Oh, din ang yang gikap. na di mo pong gikap sa imong pagkaon. Grabe. Yun ang dalunggan ni Chow Chow. Na. Palit mo na siya Chow Chow. So, bye! Gapon tila-tilaan amo bataan. Unya na pod. Side up na lang yung kulang. Kompleto na ako ero sa side up. Amping tanan, God bless.